So ayan guys, welcome back to my channel. This is me again, Rumors Vlog. Charot! Lawan! So ayan guys, agay! Ginupulo sila sa Imin. Ayan. So, padulong mi karon guys, magpainom og baka. Magpainom mi sa mong baka. Kawas akong driver na si Desiree, ayan na. Palungan mi guys. So ayan guys, mga to na mi guys. Napalong among motor kadali guys, kay kumong may among motor. Chara! Another tour. So last na mong vlog is nagpapasakan mi guys, karon pabukid na naman mi guys. Ayan. Ayan. Pabukid na po mi guys. Charat. Ayan. Ayan. Lawaw, ting kamuti yun eh, no? Oh, stop it. Nungar ako. Sige, ikaw sa una. Padulong mi sa among bukid guys. Ang among gisakyan. Among motor guys. Gisya na lang sa akong ipasakay guys. Kay kuan mi guys, uy. Ayan. Okay, lisod kay ang dalan niya. Gaulan-ulan pagid guys. Oh, ayan. Kaulan dakwing dagom. Yan. Madam! Leticia! Nakagwapa mag mga flowers, oy. Ayan, hi! Hello! May baka guys, Ginoo ko Lord. Sorry Lord. Ay, ang dalan is real talaga, oy. Ang aking driver, ang gwapa kayo sa katanan guys. Si ZV. Si ZV ng Misamis Occidental. Patay na dirimin ba? Tandaan lang tayo, besh. Ayan. Kayang kuwangan, oy. Handaan sila ko na akong vlog karon. Layo pa kaya mo guys. My gosh. Magpainom yung baka guys. Uy. Yan. So guys, muna ang dalan diri guys. Pa? Ligas kay guys, hindi ko Lord. Sorry Lord. Yan ang dalan guys. Yan ang dalan. Driver. Laban driver. Ya, tapos na ba? Kalis ang ayan guys. Ayan, para lang Gloria. Yan, wow. Laki ng mga flowers dito eh. Pa-flowers. Yan, bonggang-bongga. Anak ko kasi mga bulak dito guys. Balik sa ayan. Pero ate Gloria. Yan. So guys, padulong kami sa... Hindi pa kayo padulungan guys, eh. Nahihirapan na kami guys. Hirapan namin sa kalisod guys. Ayan. Heta. Yan, sakay na kami guys. Kay Lukin ang dalan. Ayan guys. Ayan guys. Patay na dirimin. Ang dalan. Patungo sa katotohanan. Patay na dirimin. Ilan ang Okay. Ay, ipermi na lang. Wait lang, naog na lang. Ayo. Naog. Dito ang dalan guys. Ayan. Ayan guys. Okay. Break. Ayo, break kay. Foot break. Ayo lagi break kay mutigas ang bukod. Tutok ba? Ay. Ano ang daan? Mayroon ka ng manubela nun ba? Control naman. Makontrol lang niya guys. Basta kaya lang kang kontrol sa manubela guys. Sila yung pakay amo ang bukid. Dili. Okay din, suda ka. Guys. Wala daan ng trick guys. Patay. Sorry dalan guys. It's a prank. Ang dalan. Oh no! So na-prank mi sa dalan guys. Dito. Yan guys. Na-prank mi sa dalan guys. It's a prank. May kunting ano dahil guys. Ayan. Nahirapan talaga kami guys. Malayo pa yung aming guys, mga ano lang guys, mga ilang meter na lang. Malayo
Malayo pa lang yan. Malapit na. Malapit na eh, malapit. So doon lang kamo guys. Magtugway na may Baka guys. So yung kinahanglan naka-vlogging trip para organic lang ang dating guys. Kana lang good guys. Oy. Ayan. Di ba? Sa bahala ng mga yakit itagdagway niya. Basta maka-vlog ng laban. Ang gala na akong driver na guwapo kayo. Tara! Ayan. May shout out. Nag-love shout out. 2 million viewers in the house. 2 million viewers. Live stream. Ayan. Ayan oh. Patay. Kabuhi rin po kung bata bigyas yung dalan no? Hawi ang gulanan. Tagal pa naman. Kabuhi rin ka. Alis ng mga gitan, ang gutin nila. Dili na sila agad, agad dito sa pinadalan tong ako diri sa dito sila. Dito sa mga git. Oo, dito sila. First stop sila. Pero na, dito sila ang lusot-lusot sila kainin. Ayun guys! Kapit kami guys, doon namin sa amo ang bakahan guys. Doon na kami guys, magpainom namin harong baka. Magpainom namin karon guys. So finally guys, nanami diri sa amuang area dapit, diri sa amuang kalubian, diri sa Bukid, ganon. So magpainom ni og Baka, dili na i-parking ang motor, ayan. Yes, finally magpainom na ni Baka guys, ayan, padun ang Baka namo. Ay! No, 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 no. Yan guys, magpainom na ni og Baka guys. Akong kuyo ang pinakagwapa nga si CV ng Misamis Occidental. Tara! Di ba? Magpainom na mig Baka guys. Nga na lagot ka ang mong iping karong gabi una karong adlaw. Magpainom og Baka. And let's watch out. Let's watch this. Samahan niyo ako guys. Magpapainom kami ng Baka guys. Dahil yung nung bata pa kami guys. Ay! Oh my God. Kasi guys, nung bata pa ako guys, ito yung kadalasan na trabaho ko nung bata pa ako guys. Pag-gising ng umaga hanggang pag-uwi ko ng hapon galing sa paralan, pinapainom ko po yung Baka guys. Pinapastol ko po siya kahit ano guys. So gitugway na ako siya bisag asa guys. Bisaya unin nato yung kahit Tagalog guys. Wala tag mga ganimalan na magtagalog guys. So tagabuntag hangtod bahapon, buntag ug hapon guys, magpainom mi og Baka guys. Nga na mo trabaho sa sapa. Asa pa nun? Sa sapa. Dito na mo siya painom guys. Yan, laban. Kaya ihatag na ako ang akong kamera sa atong camera girl nga si ZB ng Misamis Occidental, Desiree ISLAT channel. Guys, please subscribe her channel guys. Tulungan naman natin siya guys. Sige, magsugod na taog orasyon. Magpainom og Baka. Ganon. So ayan guys, nanamit ka sa among bakahan guys. Siyempre of course, magpainom mi sa among Baka guys. Mo na among goal karon, mo na among content karon magpainom mi og Baka. Yeah guys, siyempre nato diri sa punuan sa lubi. Siyempre nakahikot man ang Baka guys, na naka-PC man siya diri guys. Siyempre tangtangon na to siya guys. Alam niyo guys na ito yung trabaho ko nung bata pa ako guys, nung grade 6 until third year high school ako guys. So magpainom ko primitive Baka guys, every morning magtugway, every hapon magpainom og Baka. So karon hapon naman nagkaulanan pa gid guys. Dinalian gyud nga vlog guys, para man lang gyud maka-vlog ko ani karong adlaw guys. And then ako na gyud siyang i-vlog para na ako i-vlog, charot. So ako siya tagtangon guys, no? Siyempre ka pagtangtangan eh. Sayo na kay guys. Kung sayo na kay ang pag-ikot, siyempre sayo na pa ang pagtangtang. Kaya wa man siya gilugos, kaya let's go. Tagtangon na siya. And 1 dapat naka-timer ka guys. 1, 2, 3. Paspasan nyo na naman siya ibot guys. Ana. Tara guys, ang pang-ibot sa pan guys. Uy, sa Baka. O, ayan. So, nakuha na natin ang PC. Karoon na itong buhaton sun karon guys. Kay, ayan. Wait lang. Ilugos pa siya guys. Ayan. So, nakuha na natin ang PC karon sa Baka guys. Ang itong buhaton magpainom mata. Asa tayo magpainom? Sa sapa. Asa tayo magpainom? Sa sapa. Listen po dito sa ibabaw sa lubi magpainom no, of course. Let's go guys. We're going to painom sa Baka. Let's go guys. Laban. Hindi na no? Kita kayo siya guys. Samahan niyo ako guys. Ayan, let's go. Organic lang naman pinag-video guys. So, painom natin ang Baka guys. Nawalang. Ayan. Hi! Charot!
ko magpainom nga ni akong trabaho sa una guys. Bata pa jud ko guys no. Grabe jud kay ko kabuutan nga bayot guys nga tuyab. Jud ko maula ni akong trabaho guys nga maka-proud kay siya guys ba. Maka-proud kay nga nasa sa pobre nga pamilya. Makabaluta sa mga buhaton, mga Pinoy, mga organic, diba? I'm proud of being probinsyano guys, ganon. So dapat hindi tayo mahiya nito guys. Dapat be proud. Kung ano ang meron na binigay sa atin ng Panginoon, dapat be proud tayo guys. Proud na proud, ayan. So napaka-organic lang naman ang ating ginagawa ngayon guys. Magpainom na tagbaka guys eh. So, laro na to siya sa sapa guys. Narito ang sapa eh. Ayan. Ayan. Nabitik ang kamay. Nabitik siya. Nabitik. Yan. So, nara diri ang sapa guys. Nara diri ang sapa. Nara diri ang sapa. So, munaog dito guys. Munaog dito guys. Come. Sige na. Baba. Munaog siya dili. So, munaog daw siya. Di siya munaog guys. Asa munaog panaog niya. Ako siya munaog. So, munaog daw siya guys. Siyempre, kuyugan ako siya kay para dugay mag-guess sila mo balik guys. Mag-defense lang pa hagpat itong mga sagbot. Makapit-hapit pa na siya. Munaog siya bubuli guys. No, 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 no. Guys. So, kung ito sa kwaon, so magpabili na dito sa dira. Kaya magsige sa taon-taon guys. Ganon. Uling ko. So, kaya man mas like inom guys. Ato siyang daan ulit to. Ituway na ito balik. Ganon. So, let's go. Humana siyang inom. Humana siyang inom. Ay. Ay na. Ay. Oh my gosh. Oh my gosh. Napuling ko guys. Sige. Hurry up, darling. Hurry up, darling. Hurry up. Guys, so, nga ni ang akong kan sa una guys. Bata pa ko guys. Kasi maumod pa ko din. Malagpot pa ako. Maguna pa akong simod guys. Okay. Saka digyas ba niya? Sabot nag-ulan-ulan. Tabi-tabi po. Okay. First time rin ako mag-vlog guys. Nakailan yung 25 years old. Karpatch ko naka-vlog din nga. Magpainom ko Baka guys. Kaya I'm proud of it. Oh my gosh. So managka na tayo ito guys. Ito way na pala ito siya balik guys. Wait. Ali Baka. Baka ali. Baka. Ali na. Ali. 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 So ayan lang guys. Pagkaman ito siya painom guys. Ato na siya ituguay guys. Sa mga daghan nga sagbot kay para dili siya kutungon, di siya dapat ituguay mo siya guys, dapat dili sa mga malambot nga mga area guys ha. Dapat ganun lang, di siya dapat malambot nga mga area, dapat sa mga patag nga dapit nga daghang sagbot. And ay, ganoon. Tapos ay, sagda na oy. Ay. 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 No, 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 no. Yes, nakabot na sa pinaka-finish line. So, ang Baka na sad. Pinakayari na dire. Dali! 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 Yan! Yan. Ayan guys. Sagka na siya guys. So, itugway na nato siya pagkahuman. Itugway na nato siya pagkahuman. Kaya nakainom na siya tubig guys. Ayan. Dapat ha, sa pagtugway, dapat sa mga patag, hindi siya sa mangguan. Nato lang siya. Para hindi siya malambot. Kaya ugma naman po siya sa buntag nato siya, itugway balik. Ganoon. Picture ko rin siri. Post. So guys, ato siya pakita sagbot, nilaghan kay guys, para ma-up siya itugway guys. So nagribo ko, asa na ako siya itugway, sa karaghan mga sagbot yari. Asa siya itugway. So, napilian ako nga lugar is I choose briefcase number 2. Briefcase number 2. Open the briefcase! Dito, parang dito siya. Parang dito na siya, ano guys, ito why.
So wala man diri guys, uy. Lagi siya guys, gamay kasi sagbot. Isip na. Uy, ginawa po. Dili ko siya sa taas nga part. Sa taas nga part. Dili ta siya diri. Murag dili siya sa taas nga part, murag paano gud dira guys, kaya murag gitugwayan na gikan ba. So ibalhin nato siya sa mga better nga mga lugar. Sa mga mas better. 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 Tarik nine wang wang. So dili lang natin siya utang guys. Ayun po dili siya masambun. No, daghan lang siya kasambulan po uy, was dili lang siya utang. So dito daw nga part, dito siya nga part guys, kay murag. Kuan man diri guys, uy, na ipangtugwayan na gid siya. Hurry up, darling. Darling, hurry up. Sa lahat ng nagawa, bigla kang nawala. So, hindi akong nagrustuhan nga, hindi na siya itugway guys, kaya nagan siya sagbot na dito guys. Nakita mo siya guys nga, murag malambot siya pero gagmay ra nga mga sagot, hindi siya dagko kay guys. So dili na ako siya itugway guys ha, ani nga area yan. Yan, ani nga area. Kaya mas daghag sagbot and then fresh kayo yung pandili. Malambot man gani siya, masambod man gani pero dili kay siya tantong sambod. Ganon. So asa nang ihikot ang atong isa ka baka, atong unang ipainom. Nga nay anak ayan. So after na ako mapainom guys, na guys, ako ginabuhat is manghinguto ko sa baka guys. Nya kar mahalo mo manghinguto sa baka oy. Manungag siya. Manungag siya guys. Murag di ako siya feel guys ano nako. Mahadlok siya ako guys. Mahadlok siya nako guys. So kato na pong isa guys, let's go there. Ay, mahadlok siya na ako. Mahadlok siya na ako guys. Ay! Join me, darling. Wala, it's training time. Oh my gosh! Hurry up! Ako nang ibalin isa. Ibalin na natin isa. And when you kiss me on the dance floor. Ay. Ano siya guys? Nakapasok pagod siya guys. Kaya nung panahon niya siya nga nagulan man oy. No? Ay, bali na ako ni siya oy. Ay. Ako naman ito pa yung isa guys. So, ano din bibi eh? Bibi. Ali bibi. Ali. Dali. So, gamitan siya natin ng bato guys. Ganun. Yan. Ayan na oy. Ganun lang pala kasimple guys. So, next. Tapos na tayo sa pangalawa nating baka. May isa pa tayong baka guys, pero hindi ko alam kung saan siya. Kung asa siya gitugway. Ulan na! Payong. Mga siya guys, dato lang ang papainom sa baka guys. Papainom na lang mo siya sa sapa. Pwede na po siya daan yung tubig pa dun sa baldi guys. Sayon na kayo siya guys, pwede mo pinapainom. Simple lang ito, napaka-organic lang siya guys. Pang probinsya lang ito siya guys. Pwede mo daan siya ang baldi, nga nais tubig, o may hatag mo, ilaw, may painom mo sa diya. Pwede na po daan mo siya sa sapa. Nga wala mo yung dala baldi din niyo. Kung baldi din sa bukid, so amo na lang siya painom sa sapa. Kaya mo ito, magkadalasan pinabuhat din. Nato na siya guys. Simple lang siya guys. Yeah, subscribe lang sa channel guys. Okay? Then, okay, ano lang siya guys, i-like po siya
guys. Thumbs up po siya guys. Pag kumaman, ring na lang po ang yung bell guys para po update sa akong videos guys. Lahat po dito guys. So yun, nakita siya guys. And thank you so much sa inyong panonood. Bye! See you for my next vlog. Oh my god, bye-bye! Wala na, chika ko din guys. Bye! Yan guys, nangulit namin guys. Oh my gosh. Tingnan ni kabongga mong dalagyan ng giso. Ayan. Palugsong na guys ha. Ayan. Yawa akong driver, ganon. Ay, sige dali dali. Pagirain na dira. Nakalami sa kuha din uy. Dami kang kuha din siri. So, ini lang guys, kaya ligit kang dalan palugsong mo sa giso niya. Awang nanay batang driver guys. Sige lang. Yan, dira inay. Dito na kami sa piya. Sige. Sige. Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan, te. Ayan, lang. Ayan. Ayan. Kaya mo yan, te. Kaya mo yan. Wait lang, wait lang. Magulat ang camera woman. Camera woman. Ayan. Sabi na ito mag-finish line. Ayan ang galan din, guys. Marami yan. Marami yan. Sila nga rin ang Joy-Joy. Sila ang Joy-Joy. Dali. Sila ang Joy-Joy. Ayan, si Laban. Laban ka mga driver, guys. Amot, okay lang. Sige, kapoy na akong driver, guys. Sirang ko, ano yung sirang? Ayan, Laban. Sige, sige. Sige, dali. So, shoot na sila. Mabot talaga. Mabot talaga, Bes. Kunting laban na lang, Bes. Mababakay ko sila eh. Kaya, laban, huwag kang magpanik. Kaya tayo, uli yung pamaulan na tayo. Maulan kami, guys. Ayan, guys. Ako yan, adventure. Ako yan, dala na. Diba? Pero palugsong na siya, guys. Ako lang. Dili ang pinaka-major problem. Bigas. Ay, dili nga part. Kasi kainit dito sila, yan. Yan. Dili ka, dito tumadi sila. Ay, nawag kang driver. Wait, hindi ko kulay. Mas maligyas man kami naman dito sa driver. Ay, salamat, finally. Kapit na ginawat, guys. Ayan, gamay na lang pag-antos, guys. Ayan. Umanang tugod-tugod portion. Ay! Kalayo sa dalag mo yan,